Hi, bay. Itago lang ko sa pangalan nga Diana. Believe me, tinuod yun di ay ang sige na tong madunggan nga mahibawaan lang nimo kung unsa ka importante ang usa ka tao kung wala na siya. Magsugod ko sa kong story atong broken hearted ko. Nganong naamang gyoy mga lalaki nga dili kabalo makontento. Gihataga na ginig chance pero utrohon lang gihapon di ay. For the second time, nasakpan na pud nako akong boyfriend nga namayi na sad. When I say nga namayi, gibuhat niya ang dili dapat buhaton kung naakay karelasyon. Sakit kayo bay? Grabing hinilak na ko ato. Murag mo buto akong dughan. Love kayo na ko siya, munang sakit kayo na hunaon nga gibuhat na pud niya. Dili siguro ko niya love, siguro yun. Gusto ko nga na ako'y maistoryahan para mapagawas nako tanang kasakit. Pero gusto po ko nga mag-inusara lang. Wala ako kasabot sa kong gustong buhaton. So kay na may dool nga mini grocery sa kong apartment, mip palit ko red horse. Grabe kayo makalantaw ang mga tao dito. Tutukod kayo ang cashier nako. Hinoon, pula kayo kong mata. Klaro kayong gikan gahilak o gipugong pugungan na ragyod na ako nga dili motulo akong luha. Ulaw po biya. Pero pagpangutana na ako kung pila'y mabayad, mikalit lag tulo akong luha o gahilak yud ko while gakuhag kwarta sa ako ang wallet. As in dili yud ko makaundang sa paghilak. Hilak na hilak yud. Perte na nako hangad-hangad, pero motulo yod akong luha. Ug sakalit, naay mihatag na kog panyo. Gidawat dayon ako. Dayon akong gitrapo sa kong nawong, ug nanikma yod ko. Bahala na sila. Gikuha na dayon ako ang gipalit nga red horse, dayon dali-dali ko gawas. Well, gilakaw ko padulong sa kong apartment, na ilalaki nga gasunod-sunod na ko. Kumuhunong ko kay muhunong sab siya. Mutanaw ko niya, mututok rapod siya. Nakulbaan ko gamay, pero mas naglagot ko maong ako siyang gisyagitan. Ako siyang giingnan, masay plano ni mo kuya. Huwag mitubag siya nga, akong panyo day miss, pwede na ako kuhaon. Aha ka, naulaw ko da, iyaha day ning panyo. Wala day na ako nauli. So ako siyang giingnan, nga gisikmahan na raban ako ni kuya. Ako na lang ning bayaran. Mukuha ng tagukwarta sa kong wallet pero miingon siya, ayaw lang miss, naanay sentimental value. Kao ay ba? Miduol siya nako dahil gihatag na lang nako niya iyahang panyo. Ug mikalit siya giingon nga, dili na kumangota na miss kung okay ra ba ka. Kay klaro kaayo nga dili. Pero okay ra na, ihilak lang kay ma-okay rang tanan. Haka kay ba? Unsaon ako pagka-okay nga sakit kaayo iyahang gibuhat. Og nakahilak na pud kog ayo. Mingpong ko o kilid sa karsada o gahilak og taman. Dayon mingpong ko pud siya tapad nako. Wala ko kabalo sa rason kung nganong giistoryahan ako siya sa tanan nga stranger man siya. Gisulti na ko niya kung ngano og naunsa ko. Siya kay naminaw rapod. Pero kabalo ka bay, ang pinaka-OMG nga moment ato, kay ang sunod nga nahinumduman ako, kay ang pagmatanan ako. Sakit kay akong ulo, niya pagtanaw na ako sa kong kilid, kay naay lalaking gahukas. Nakarutan yung taman, maumig siya agit ko, huwag ako siyang gihapak o taman. Kadali-dali kong tindog, dahil paglingi niya, gipangutanan ako siya. Kinsa ka? Nganong naakadyari? Pero wala siya mitingog. Igo ra siya nagtanaw na ako. Huwag nag-flashback, hinay-hinay ang mga memories na ako gabi. Sugod sa grocery, sa karsada, paingon dari sa apartment, pero dili tanan na hinumduman ako.
Nangayo kong sorry niya, well gatabo na kong duha kakamot sa kong lawas. Pero siya, mi smile ra o mi bangon dayon gasuot sa iyang sanina. Dayon na-realize na ko, nga wala man day ko gahubo. Mura kong buang agatabon-tabon sa kong lawas. Naglantaw ragyod ko niya. Gatindog ragyod ko. Unya, gisulayan, yun na ko remember ang mga happenings gabi'i. Pero musamot lag sakit akong ulo. Bugat akong lawas, unya mura kog malipong. Unya, mingon siya nga, Diana, adto na ko. Pagkaon unya, mas maayo kung makahigo pag-init. Ahaka na yun eh. Kaila siya sa ngalan na ko, pero ako kay wala kabalo kung unsay ngalan niya. May smile ra siya o milakaw na. Ako taon, galibog pa sa mga panghitabo o wala yun ko katingog. Mibalik kong higda, dayon gano'n nagtaman kung ano. Unsa may nahitabo gabi yun eh. Nay nahitabo na mo. Ahaka na yun. Wala rab ako kay lato. Dali-dali dayon kong tindog, dayon na namin basi na ako'y kismart. May gani kay wala. Akong gisuot, maura. Nakabraman ko dayon nakapanti pa po. Wala po na nga bali akong suot. Basta ako na hinumduman, gakita mi sa grocery, kahistorya sa kilid sa karasada, mianhig apartment, dayon gitagay. Basta, sakit akong ulo, maong may absent na lang ko atong adlawa. Well, ga-message ko sa akong supervisor, nakahinumdum ko nga broken-hearted manday ko. Mihilak na sab ko, unya mas nasakitan payud ko kay wala man lang nag-message or may tawag akong boyfriend or ex-boyfriend yay. Anong magpaabot naman ko sa text niya? Grabe na iyang pagpasakit sa kuha. Samtang gaygop-higop og noodles, mitingog akong phone. Gidali-dali na kong tanaw basin akong ex ang ga-message. Pero dili. Joseph ang nakatatak og ihang message kay nagkauna ka? Ang pingi imong self always. Dayon na ay heart na emoji. Natulala ako kadyot og mikonot akong agtang. Na-remember na nako ang mga happenings kagabi eh. Ako to? Gibuhat na ko to? OMG. Haka. Ulawag yun. Nakahinumdum ko nga gi-invite na ko siya nga magtagay mi diri sa apartment. Perte na kong hilak, hangtod sa nahubog nako. Perte na kong sayaw-sayaw, mukatawa ko dayon mukalit og hilak. Modeng gahubo siya sanina, dayon tapad ming tulog, kay ako day ang gapugos niya. Ulawa lagi, dili na ko maghubog-hubog yun. Mopo day nga daghang fudge bar diri kay gipapalit na ko siya. Usamang good sa comfort food nako kay ang fudge bar. Pero wala ko kay hinumdum nga naay nahitabo na mo nga something-something. Pero ahaka yod sa mga gipangbuhat na ko gabi. Makaulaw kayo. Gitinood yod ay niya nga mo text na ko nga hubog man ko atong gipasave na ko iyang number. Ug miingon ko nga dapat mo text na siya na ko sige. Mituo siya sa hubog. Basta kay halos tanang makaulaw, nakita niya. Wala ra pud nako siya reply. Gipasagdahan ra nako. Tibok adlaw ana kay natog og naghigda rayut ko. Gapaabot nga basin mo anhi akong ex or basin mo message man lang. Pero ahak siya. Wala gyud. Alas 6 na lang sa gabi. Ako na gani ang gipasakitan og gibinuangan pero nganong gapaabot man gihapon ko niya. Gugmang giahak. After pila ka minutes ana, naay nanuktok. Ambot lag nganong nalipay ko gamay ato. Nga feeling man ako kay ako ang ex na to. Pag-abri na ko, natingala ko. Naaligi si Joseph. Unya nag-smile siya nga iyang gipakita na ako ang dala niya nga Jollibee. Nganong naamani siya, uy. Pero gipasulod rapon na ako. Humingan siya nga, naray mong giingon gabi nga dapat. Naray mong giingon gabi, oh. Nga dapat iniganhin nako karon kay na ako'y dalang Jollibee. May smile ako niya, unya sa akong unahuna, wala ako kay hinumdum nga mingon ko ato. Basin sumangil rin niya. Olio na ba na ako ni siya? Basin mo anhig kalit ang ex na ko. Unsao na lang.
pero naikog pod ko dayon gigotom pod. Mo nang nangaon na lang mi. Well, nangaon mi, gasige lang ko katawa. Funny kay siya bay. Basta ato nga moment kay nakalimot ko kadyot sa kasakit nga na-feel na ko. Joker kayo si Joseph yun. Pag humana mong kaon, gayon istoryahay lang gihapon mi, pero wala mi gay istorya sa mga personal life na mo. Sige ra siya binuang. Basta nalipay ko ato nga moment, bisan broken hearted ko. Hangtod nga na nanghid na siya nga muli na siya. Gusto na ko siyang pugngan kay nilingaw ko, pero wala na ko buhata. Ang nahinumduman na ko siyang giingon ato before siya miuli kay, na, I'm just a text away. Na nadayon tawag niya nako. After ato, gagol na pod ko. Gahilak na sa permi. Kila naka days ko nga gasigig hilak. May smile man gihapon ko samot na sa work. Kay kinahanglan niya dili apilon ang trabaho sa mga personal nga nahitabo nako. Bisag mura na ko kamat yun noon sa kasakit. Dayon si Joseph, wala na siya nagparamdam nako. Gusto bi ako nga mo-contact niya, pero mahadlo ko. Basi na siya'y uyab, unya mag-away na noon sila. Gusto ko magubog-hubog na pod, pero bag-o pa ko mitagam. Ihilak na lang yun ako, perme kadagabi ang kasakit. Nampod ko'y mga friends, na-share na nako nila kung naunsa ko. Pero gusto yun ko mag-inusara, pero mag-uol pod ko samot kung akura. Then akong ex, wala na gyud nagparamdam bisag kausaman lang. Siguro mo na gyud gusto po niya. So kinahanglan na pod ko nga maghinay-hinay sa pag-move on. One Sunday morning to bay, wala ko'y trabaho. Wala'y laag ang barkada. Nara ko sa apartment. Boring kayo. Akong gibuhat, mi-text ko ni Joseph. Bahala na. Gitaksan ako siya, "Hey, free ka?" Wala lay 1 minute naka-reply dayon siya. May reply si Joseph nga, "Yup, ahataad to na." Umingon ko nga, "Anhiya lang ko sa apartment." Umingon si Joseph nga, "Sige lang kag mukmuk dira." Laglaag ta na. Kita taon niyang 11 a.m. dito sa May Ayala. Mutawag ra ko ni Monya. Pag-replyan ako siya nga ayaw lang oy. Kapoy lakaw. Diari rata sa apartment. Pero wala na siya may reply. Gitexan ako siya gadaghan pero wala gid siya may reply bisagusa. Gilagot ko. Bahala to siya magpaabot dito pero dili kumuanto. Pero pagkataw-taod, makonsensya man noon ko kung dili na ko siya doon. Kaysa magdrama to the max ko diri sa apartment, may pagmaglaag. Then nagkita mi sa Ayala. I don't know pero pagkita na ko niya kay ga slow mo or base in imagination ra nako. Gigutom ang good-good ko ato kay wala ko'y pamahaw. Dayon sugod na mi sa mong friendly date. Ako ang nabantayan niya. Never ko niya gipangutana kung unsay gusto nako. Wala siya nangutana kung unsay gusto na ko kanon or kung aha ko gusto mo ato. Siya rag-recite, "Go with the flow ako, which is ganahan ko, kay lahi sa ako ang na-try before." Kay nakasulay man po ko nga panguyaban ba? Nay makiglaag, sila kay sigig pangutana na ko kung unsay gusto na ko. Ipa-feel nila na ko na buhato nila tanang ganahan ako. Basta ingana ang dating, pero kani si Joseph, lahi. One of the most unforgettable day in my life. I really don't know the exact reason why. Basta nalipay kayo ko ato na adlaw. I mean, wala man may extraordinary na gibuhat. Normal raman. Kaon ra, tanaw salida, suroy-suroy, food trip sa kilid-kilid, pahangin, lakaw-lakaw, og unlimited laughter tungod sa iyang mga jokes og istorya na grabe makapatawa. One of the reason po siguro kay I was hurt. And kung kuyog me kay makalimot yud ko tanan. Tinood yun din ang mas mo matter kung kinsay kuyog ni mo. Bahalag naglingkod ramong duha, pero kung special na imong tapad,
then super duper happy na kana. If nangutana ka ba'y kung special na si Joseph para nako? I think so. Murag special na siya sa kuha. Kabalo ko nga pila pa ka days migaila niya. Third time pa namo ni nga gasabay pero I don't know. Basta mao ako na feel. And that day was the start sa mas daghan pa nga moments na mong duha. Then sugod po ato na adlaw, I decided na maginayhinay sa pag-move on.